daan, kay wala pa ako natabo. Isusi mo na ang kinabuhi ko, walay gayon nga mibulagan ako ang imong mga mata. Bisan nasa kumo ato ikaw, maguban ka nako. Bisan nasa kumo tago ikaw, magsunod ka nako. Wala ko'y mabuhay nga dili mo makita akong Diyos. Copy Mixtape. Nalilong kanimo, walay natago kanimo, kay bisan gihuna-huna ko pala, nasayran mo ng daan, kay wala pa ako natawo. Isusi mo na ang kinabuhi ko, walay higayon nga mibulagan nako ang imong mga mata. Bisan nasa kumo ato ikaw, maguban ka nako. Bisan nasa kumo tago ikaw, magsunod ka nako. Wala ko'y mabuhay nga dili mo makita akong Diyos. Mutago man ako ilawom sa kadagatan, o bisan asa paning kalibutan, bisan pagtabunan sa kangit-ngit o dili na musitlak ang adlaw pagbalik, walay higayon nga gitalikdan mo ako. Bisan nasa kumo ato ikaw, maguban ka nako. Bisan nasa kumo tago ikaw, magsunod ka nako. Wala ko'y mabuhay nga dili mo makita akong Diyos. Okay, thank you so much guys sa inyong pagpadayon og suporta sa akong YouTube channel, kaaping Mix TV, no? So, shout out atong shout out si Fernandine Cruz, Malakas 24X, mao na yang YouTube channel. Please subscribe. Meme J, G Press, Lucita Delario watching from Kuwait. My ate guys, best TikTokers. Then pinagwapa sa Laray, walay lain, Laray Langog. John Carol Wenceslao, so ang yung YouTube channel guys, Carrie, so please subscribe para updated sa sa next niyang video nga ipagawas, no? So dili sa nato kalimtan si Ate Ems Mapa, so please subscribe sa iyang YouTube channel, Holy Ghost Explosion. So next ato i-shout out si Christopher Lapi, pinakagwapos tubigan. Tupakpakan be. Then next ato sa i-shout out si Bro Hello Lugay. So ang iyang YouTube channel, Lugay Family TV. So please subscribe guys para ma-updated ka sa iyang mga travel vlog, no? Dili sa nato kalimtan si Ferody Cruz, ang iyang YouTube channel guys kay Lord Sider. So please subscribe para updated ka sa next niyang mga drama, rap or mga unsa pa ng mga ipagawas niya, no? Next time ang uban, kung magpa-shoutout mo, please comment na mo sa akong comment section para ma-monitor ta mo. So thank you so much.